Para po sa mga OFW dyan, this is Kuyang taga-Bukid. Naningkamot kas abroad para sa pamilya, aron makakwarta, sige kag padala, apan di malasa, nakatumong kag bana. Nga grabe og 30 ka pala huboga, igora gilakwat sa ang imong padala. Iinom-inom ra kauban sa barkada, ipang babae pa ang ubang padala. Anak nakalimtan ang bisyuray giuna, irresponsableng bana. Aguroy, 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 goroy, aguroy, aguroy, o irresponsableng bana. Aguroy, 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 goroy, aguroy, aguroy, o irresponsableng bana. Irresponsableng bana. Dili mamputanan, banang nagtino ang kay ang kasagaran. Ang abroad mo'y nasakpan, nakiglandig kano, nakiglandig hapon. Usahay arabong amo ang tirahon, dili di ay sayon, kung dili kaligon. Madaka sa tentasyon sa panahon karon, pamilya unahon, anak at timanon. Atong paeskwelahon, hatagan o balon, atong yung palampuson. O atong yung palampuson. O atong yung palampuson. Goroy, aguroy, goroy, aguroy, aguroy, o ato yung palampuson. Aguroy, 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 goroy, aguroy, aguroy. Daghang na nga tulpo tungod sa mga bisyo, lalaki o babae, pareho ra kaso. Kung dili ka gusto, maabot ni tulpo, ayaw dihag pasakop, taguig maayo, aron dili ka preso. O aron dili ka preso. O aron dili ka preso. Wow.